Pero bisan pa man ni ana, ngaming okay lang ka, kami rin bahala ni mo dire. Ang isip tao ba, masakitan magkakailabi na kining mga bashers, ang mga nagpakabana, mga kagilaan, siyempre ang circle of friends, dili lang kang saldi ko sa iyang mga anak, inday kin nga mabuli na sad ning iyang mga anak. Mao man ay sakit diha. Straight to the point. So tan-aw nako, saldi ko nakaagwanta kadugayan, kay laliman ka atong balikan tong pamahayag sa iyang anak ha. Pwede ba ito ma-print day or mapakita ka balik to? Sakit ba ya to? Nga kanang iyang anak mga higalang saldi ko mismo, bisag mga ginikanan siguro nga naminaw nako karon. Tingali mahimo pa nimong pabungol-bungulan ng komentaryo sa laing tao. Kanaglayo ra sa imong circle, mahimong pabungol-bungulan nimo na. Pag-abot na sa imong within sa imong circle na, within sa imong mga barkada na, murag duol-duol na gid as tinuod nga murag mabungog-bungog na gid kay nanay mosulti nimo ana. Straight to the point. Kay lahi man na mga higala ka mosulti kan layo ra nga mga tao. Medyo makaingon ka nga mura kag imong tagdo na mahimong ididman nimo, pero within sa imong circle na imong mga classmates karon, imong mga barkada karon, imong mga parente karon, niabot na diha ron ang gikondinar na kag apil, di na kagustong ang kunon nga parente gani. Sakit na labaw sa tanan kung naa na ni abot na gyud ang circle sa imong pamilya diha sa imong mga anak nga mauna mahigalay mo tulisok nimo. Straight to the point. Mao nang dutlan saldi ko. Bisa pag inon ka anak lang kas gawas ilag kabalaka okay ra ka diha. Kami bahala dire pero ikaw may imong iduot dire. Ang iya man gud mahigala tao ra masad ni. Masakitan man sigud ang tao mga kagilaan. So kining gibuhat siyang anak, duda ko mo ni nakapatandog mahigalang saldi ko inday kin nga mugawas agad siya. Straight to the point. Iyang limpyohon iyangan. Ya kana maabot mahigala kay ingon man siya nga ang detalye maabot sa pipila ka mga adlaw, maabot gyud na. Dila nimo nangita ning timing ron. Nangita ning timing kay di man basta-basta sa iyong nahimutangan ron. Delikado man sa kanang iyang giingon nga nabala ka siya mapatay siya. So nangita ning timing og eventually mahigala mo lugwa gyud ni. Tanawa ra. Mulugwa ni kadugayan mga kagalaan kay di ni kagwanta sa kasakit pod nya iyang gibati ron mga sukitig paminaw. Na akong balikan ang iyang anak tan-aw ko kining iyang anak gyud nga pamahayag mo labing sakit mga sukitig paminaw. Straight to the point. Standby human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Straight to the point. Okay, mao ni mga higala akong balikan gamay dili pa ta mo adto sa punto mahigalang lakson. Niining pamahayag sa anak mismong saldi ko makatandog ni kini nga iyang mga gipanulti mga higala. No? Ato ipakita ko ng picture sa ni saldi ko sa dihang okay pa iyang naong dong kini iyang anak ko. Mo ni iyang anak. Kining iyang anak mahigala nga nagsulti ang ikapilaw ka na niyang anak no. Kini mataa. Nga diin mao gyud ni kuan niya. Si Elisco no. Mao ni mahigala ang iyang anak. Unya kinigod mahigala ang anak na maoy mo sulti. Medyo makatandog na sa amahan oy. Oh, mo iyang gingon no. I'm here to address the situation. Ni ako aron akong i-address ang sitwasyon. Before I proceed, I want to express my deepest sympathies to the people who have mobilized and stood up against corruption in the streets. I am with you. I am on your side. Straight to the point. Mga pila edad ka ni bata aday. Idealistic pa ni inani nga klases bata. Idealistic pa ni. Nya, di masata makatuo mahigala bisa pagluho siya, bisa pagdato siya nga magtudluan po siya saldi ko og dili tinarong. So nag-look up siya siyang papa nga tarong nga pagkatao nya ano sa banin ani man ni. Matud pa niya sa di pa ko mo padayon sa unahan akong padayag ang akong simpatiya sa mga tao nga nilihok gyud ni barog batok sa korupsyon diha sa kalsada. Kauban ko ninyo. Na ako sa inyong side. Matod pa ni Elisco. Og matod pa din though I bear my last name, I've always tried to separate myself from that affiliation. Mura bag di na kaganahang muda si mong apelyido inday kin? Straight to the point. Ang usa ka amahan ani mahigala bisa pag unsa ka ibutang tao sa kadautan ng usa ka amahan pero ang imong inner circle na labi ng immediate family labing imong anak. Nga ka ng mga paningkamot ni saldi ko mga higala nga naningkamot siya na sa iyang business din ha. Apilan pa na higala suksik mo diha.
aram po ni mahigala siyang pamilya. Numero 1 gyud ana. So kini yang anak nga 24 years old, bata pa ni mga sukid di paminaw, idealistic pa ning inaning idara. So niingon sa mo express ko sa kong simpatiya sa kanang mga naas kalsada ni Barogs kamatuoran batok sa korupsyon na ako ninyo, na ako sa inyong side. Nya mura bag di na sa ganahang muda sa apelyido day. Ini pagkasulti Ingon sa, though I bear my last name, I've always tried to separate myself from that affiliation. Straight to the point. Nya mingon sa, it can't be denied that I was born into privilege. Dili ko no mahigala mabakak na nga natao ako. Nga naay mga pribilehiyo. Despite this, I've always pushed to give back, especially to the community and to the industry I've long admired. Iya ko nung ibalik yun mahigala ang iyang mo give back yun kuno siya mga sukit paminaw labi na sa industry nga iyang gi-admire. I've moved out of my parents' home. I didn't pursue college. What is yung pursue college, no? Muni usahay nga dili pod perfect yun ang pamilya day, no? Nga naay inanay sa mga saldi ko. Baka afford ba na siya? Asa pa eskwelahon iyang anak pero wa siya mo kwan mo purso sa iyang college mahigala, no? Although kana magud bisag pag makakita kog kwarta ang bata, ingon niya nagnegosyo naman na anak pero sagad magud ay labi pa sa sitwasyon nun bisag pag musod kag negosyo ang ginikanan maingon nga human ning eskwela sa dayon bahala na kay ni kahuman o mo purso kasi mong career basta importante naka-graduate ka nya kanang imong business okay ra pud na kung mag-business ka pero simbako magkinaon sa kinaunsa ba ka ng business kay kinigong business makagalaan kita go mga Pilipino labi na nato mga Pilipino medyo dako kay ta og pagtagad yun sa education. Straight to the point. Ang medyo sakit po sa pamilya nga naa kay anak din ha karon nga wa mo human og college mga higala nga naa man sa ikagasto. Kining kang Martin Romualdez sinuon nga human ni day dito mas London nga human ganay mga bata or dito sa US. Ngilngig kay ni. Kana bang maka-afford siya mo padas ang anak bisag asang eskwelahan na imong gusto? Ala pwede ka makahumag college? Kay kining anak putas aspo sa ta anak sa pobreng gusto ta mo eskwela asa eskwelahan na tong gusto di man ta makabuot. Maingon man ayaw pag eskwela wa gito ka-afford dito. Mangita lang nagdaa sa dapit ka maka banikay sikay. So kining mo ni dakong kalainan. Mangita lang kag eskwelahan dito nga maka kuan ka. Kasagaran may galang anak pobre di ari gyud ka mahigala mga state college mo human. O di gani ari kag mga dunay mga universities nga atis maka barato-barato ka or pwede ka makautang-utang sad kandi kay stricto. Ang uban na mangitag pa ni kay sikay ngita tag state college. Labi na karon nga medyo libre na mahigala ang mga state colleges and universities, no? But kini di nilalim. So wa sa mo padayon sa ang college ay and I've been working for my money since I was 16. O medyo sayo na siya nasuod po business ning kana. Kay mahimo po actually kung imo lang gyud pong matudloan ang mga bata sa business. Mayo man sa gyud. Kay kini gyud mahigalang business mo og business minded ka ha. Nya ka mao gyud kang patuyok og kwarta. Mas naaman diha ang kwartas business. Pero sagad gyud nato bisag kini mga anak mga insect sa sugbo indekin. Batay ka na mga anak nila padanag mga eskwelahan mahuman gyud mga CPM nga uban nga mga anak nila nikahuman ninyo makahuman na mo nang nana ninyo nikahuman unsa inyong gusto pero mas mayon ko na makahuman gyud kurso kay makinaunsa at least kay ginikanan gyud ang concern sa ginikanan nga kanang imong anak makahuman para maguna ba may kamatay ninyo mo na ginikanan day mauna ba ning ginikanan gyud og kwan kay under sa law of nature mauna magkamatay gitong mga lolo mga ginikanan. Kamo may maulahi, wa may mauhang trabaho. Unsa may mahitabo ninyo? Straight to the point. Mo nang ayuhan ninyo na og mahimo eskwela tarong. Kay kanagong eskwela kadi man pud pwede day nga businessman mo ginikanan, maay na kay na mo negosyo, daghan na kay mo kuan. Nya di lang po kamo eskwela. Kay kanagong pag eskwela part na ana ang discipline. Nga matrain ka ba? Nga disiplinado ka. Mo nang mga anak ana mga mga anak ana mga abuites, mga anak ana mga ayala, nagpakahuman ka na. Ipadala nila tos gawa sa nasod ng uban. Adto na mga eskwela tos gawa sa nasod. Andun na yung mga ika-afford mga sukit paminaw. Pero pahumanon yung nag-eskwela as a rule.
Kay part man po na sa imo bang disiplin nga mamatag kag tarong, mamatag sayo na kay klase ana, di ba ingon nga bantog lang inanak na gyud ka anak na gyud kag si kinsa, mawa imong disiplina sa dana. Straight to the point. Ang uban gani magmasters sa mga ilang mga businesses in the business dekin adto sa Harvard ipada to master's degree ana. Adto mahigala sa mga in fact kani mga companies gani nga mga dagkong companies ila gani ipada na ilang mga officers ngadto sa gawas nasod para maka dugang knowledge ba. Kaya dili ni lalim in the part ni Saldico man dili gid perfect ang mga matag pamilya no nagi mga kuan usahay. But kining iyang anak di prinsipyo sad ni. So gasugod-sugod siya business makagalaan onya pero sakit niya in the part Saldico paminaw nako mo ni anak ka trigger niya dai kay kanagong naay mo bash nimo. Depende sa degree sa tao nga mo bash nimo kay ang tanang hapit tanang Pilipino gipangita man Saldico unsa ka ba? Ikaw goy chairman, hasta niya mga kaubang congressman day siya goy iduot. Mismo ganis Peter Calderon nga ato na interview mingon nga wa ko kibaw anak nga kuan na gyud kanang abot na mga projects sa 7th district. Ug imo tuuhan si Peter Calderon ang iyang iduot si Saldico. Wa ko ka kuan na kay dito na sa kuan sa Baycam na. Nagipang insert na dito wa gimay kasayuran. Iyahay na lang panghinaw. So ang naduot mga higala Saldico. Straight to the point. Nga mo kunuhay kaning mga congressman wa mi labot ana-ana. So tuwa gid dan og tanan Saldico. Kana sakit man na siyang part. Kay imo ko na mga kauban nga mga congressman. Ikaw mahigala maoy. Ha? Ikaw mo igidutan. Pero ang mas labing sakit depende kana kanang imo mga suod nga mga higala karon. Si Martin Romualdez sila gong umana na. Sila gong kada adlaw mahigala magkuyog-kuyog. Sila nagplano. Karon iduot siyang Martin. Iduot siyang BBM. Kana mahimo na nga dunay script na primero. Mahimo na magsabot na sila nga. Sige lang, ikaw lang among sacrificial lamb ani. Pero kami ray bahala pangitay pamaagi nimo total ay kabala ka ana. Pero duda ko inday kin bisag giayog sabot ni duda ko nasabot man ni tarong ba pero wa na kaabot anang puntuhan mabuto siya. Kay tao naman sagud ta mga sukit dig paminaw masakitan masagud ka. Straight to the point. Malagmit do na ba kay script ni nga gisunod niya. Ikaw lay ko ana total pasibaton ka na mo, di ka maapil, ay lagkabala ka. Maluwas mi dire, ikaw may among iduot lang ana. Tanan congressman, safety na gud tanan congressman. Kita bagod mo nga kuan, murag okay ra kay sila. Saldico may lang iduot. Awa may kay bawo anang sanip kay kun saon taman nga kada mga projects gikuan man na dito na sige insert na dito Saldico na kasi may chairman sa Committee on Appropriations. Sa gidutan tanan. Malagmit nga pwede nang gisabot kita kay sa mga congressmen unsa nila pag kalaki nag-investigate pa sila dakin wa nila imbitara Saldico so ilang giproteksyonan mismo ilang kauban malagmit na sabot pa ni primero nga okay pa kadugayan kanabang kabantay kay dakin nga bang duwa lang usa tabang nga mao ni nya nadugay nagsakitay ba ha hagwa primero nya nagkasakitay na usab ang script kay kanay di man nilalim nga gidutan sa tanan ang iyang pamilya mo react man. Labi na kina kung tanaw ni kini ang anak ni basta-basta ning gisuwat siyang anak sakit ni. Ha? Ang imong anak nga imong pinangga nga mao na nitulisok nimo pa. Unsa naman ka pa? Dad, unsa man ka dad? Ngano man ni dad gawas dia dad. Atubang ang mga tao dad. Kana mo na nimo ingon nimo medyo sakit na. Mo na nga di na kagwanta po Saldico anang kalakiha. Straight to the point. Atong balik-balikan mga higala ha. Kaya kabantay ka mga kaigsunan ining investigasyon na. Mismo Gus Lacson. Naingon ko sa permiro na apa Saldico mga higalas Pilipinas. Dili maimbitaran kay dunay interparliamentary courtesy. Ha? Ang lower house at that time nga nag-investigate pa, di po nila imbitaron Saldico. Sumura mga higala ba og protektado si Saldico. Mo ni ang perception yun sa mga tao. Straight to the point. Mura bang kanang nisugot ng Saldico, ikali, iduot lang bahala na ka na, total proteksyonan na ka na mo, ay lagkabalaka. Basta maluwas yung tanan dire. Pero wag na lang makagwanta Saldico, murag nausab ang script ani, kay tao na masagod na. Mura ni mahigalag sa mga bata pa, hagwa-hagwa lang na usahay day. Dua-dua, hagwa-hagwa, ang mga tawa na, nadugay nagkasakitay ba. Nagsumbagay kadugayan. Straight to the point. Mga kung tanaw niya, wa na dunay mga
nausab ang script ining kalakiharon mga sukit di paminaw. Kay kayo mong tanahon, medyo wa man makuwang ang ila mga higalang pag-protect ining saldi ko. Tanawa gud, kadugayan ato malagmit kung imo tong tanahon, may pwede man to nga dugay mo gawa saldi ko ini ka abot nga murag mingaw-mingaw na indikin. Mingaw-mingaw na pwede ito mo pauli dili mapariha ka po ng TV siya total kunuhay mapreso ka kadali alo ka to na saga kapiyansa kunuhay ka kay waya kuwang ang ebidensya. Mahimo ba mahigalang madrama ra ang tanan mahimo bang kon ba kining dagana wa tuagod tago-tago dito nya magduda matagi pangita ginis Philippine government mo na magway Clarex igo-igo may mo linaw-linaw na ni. Nga gay labot si Marcos, way labot si Martin, Saldico, rin mo mga tao, suko kay Saldico. Pero ang mga tao, manggod, kung atong analisaron o mayo, kita makatuo magyug ka. At kini Saldico, dako mag-roll ni, dako ni papel, kay siya may chairman sa Committee on Appropriations. So kung doon ay kickback niya karon, di ta mo tuo sa Saldico ay labot, ana. Ani agil ako na niyasad. Pero mingon ka nga siyara usa, naghimo ane, di po man pwede, ha? Straight to the point. Oh. Kanina iya nasubraan na po ning iya pod kay iya magipangduot ning uban niya siya pod mo na po iya hinuon. Ragwa sa isa mahigala. Straight to the point. Nakaron ang script iniron na sunod. Wa magkadimaw kay bisan ang lower house giproteksyonan man sa lower house. Wa ko sa imbitara. Wa sa imbitara sa investigation. Hangtod na hibaw na lang tanga tuan na nakasibat nas gawas nasod. Straight to the point. Oh. Dako ko sa hospital ang saldi ko, ngilingig ang saldi ko day. Imagine ka ng Committee on Appropriations, usana sa mga labing gamhanan nga komitiba in taon diha sa lower house. Oy. Dili basta-basta na ihatag lang og mga tao nga dili sinaligan ni BBM, dili sinaligan may galang Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Kanang di ka kunya gamay-gamay komitiba ihatag nimo sa di pa gani kataga komitiba, member ka lang komitiba indikin. Puna na ikaw may chairman, ngilingig kay ka diha. Di ka basta-basta diha. So kanang mga congressmen ila na mga higalang gi proteksyonan na Saldico. Wa nila ipatawag atol sa hearing samtang ni apas Pilipinas. Mao na pagkahibaw na to nga tuan nas gawas nasod. Hastagan islaksyon yung sa dili na to mapatawag kay na may interparliamentary courtesy. O wa. Ni-resign mga higala kini yang move nga ibisigaron sa Ethics Committee na ay jurisdiction ang Ethics Committee, resign siya. Kana nga mo pag-resign, wa na. Di na siya maabot sa Ethics Committee's Congress. Pero ang Senate, pwede na siya ma-invite. Di naman sa member sa Congress. O kanang pasumangil eleksyon nga, di pwede ma-imbitaran kay interparliamentary courtesy, karon pwede na. Di naman sa congressman. Muna yung eleksyon, may gala, murag, I hope hanga dili ni Kwan. I hope nga, mubalik pa sa tarong o nag-drive ni siya sa kanan ba murag ni aginas kanal ng usa ka ligid may tag mabalik niya waling nga mabalik sa tarong daan. Eto kamatuoran gyud gipangita. Klaro-klaro lang bisa gani kanang kang gutisa mura man hinuon og katong kasi mo sulti tinuod mo mahino i-discredit ang musulti day. Tarong magunay nana. Ato paminawon ato mahigalang klarohon na kay ebidensang dugang. Unya na evaluate ni kahuman. Sama ini kang Saldico. O tan-aw na ko mahigala natandog Saldico gyud. Kadugayan mga sugid pa siya na may giduot. Murag naghagwa-hagwa ba, duwa permiro nagkasakitay na. Eh kung imo hunaon mura man sa safety ra sa inday ba, moingon nga. Ay lang, ang importante safety si BBM, safety si Romualdez, ikaw lang among iduot total wa man pud ka diri, pasibaton na sa kanamo diri. Para di na po ka, kay problema, sibat lang ka. Island dire, ikaw lang mong dutan. Hasta mga congressmen tanan, kabantay ba mo? Katong mga na-interview na ito, may gala, may labot sa budget, kay kung magod, pag-insert naman na dito sa kwan, atol sa budget deliberation, makaingong mitata, o sa mga gamit dahil sa budget deliberations Congress dahil. Nga muna magilang ipasangil na tanan saldi ko nga, wa na may kahibaw na, dito na nag-insert na dito na sa BICAM. Dito na sa small committee. So, umaho na, sa pupo ni saldi ko, tanan kasakit. Mahimo nang maantos-antos sa niya permiro. Pero kadugayan, mahigala, medyo di na mada. Straight to the point. O ni, klaro-klaro, pagka-istorya, mahigala. Di na makaya niya
Kadugayan mga sukit paminaw nga iyang pagpaminaw siguro kay tao ra masad eh. Abot kay tos gawas nasod ang iyong pamilya siyempre. Ano kini iyang anak ron sakit ning pamahayag sa iyang anak oy. Mo ni di magwantang saldi ko may gala. Kay kanang uban nga makasakit din ha. Kabantay mo kung physical gani nga masumbagan ka sakit man na pero masakit ka na mo anha tuslok sa imong kasing-kasing dakin. Labi na ang imong anak mismo mo oy mo mangutana kani ho. Aw tiwasog basa ha kining portion diri nga kuan. Iyang anak nga miingon, I condemn corruption in all its forms. Tanawar good names kanang iyang statement sa iyang anak names. Akong gikondinar ang corruption sa tanan nga mga porma. I understand the anger and disgust. The hate is more than valid. And for the past few weeks, I've been having an internal conflict between my morals and my family. Di magka iyang anak niya murag na matandog man ka na. Ikaw may saldi ko ang imong anak ko na o. Unsa pala mahitabo si bakog magkunahuna pa lang dautan day. So isig protect mo sa imong pamilya. Maghuna-huna saldi ko. Akong anak na gipangutanan ako sa kong anak niya ikaw Romalde sayahay lang imong mga anak diha. Kada kong alkansi na ko ining kalakiha. Kay mo na kong giingon, og dunay mo bahas nimo, bisa sa social media pwede na imong ididma. Og dunay mahigalay manglibak nimo nga wa po kay kaila na mga tawhan na pwede na imong ididma. Pero mag-anam gani ang circle nimo og kaduol imong mga friends, labi na close friends na, labi na moabot na sa imong pamilya nga mao na mo condemn nimo, diha na ang problema mga kaigalaan. Straight to the point. Imong parintihan to moabot sa imong anak nga mao nay kumahimo dili na mo angko nimo, my God. Straight to the point. Tanawa ko niya pamahayag ko. Iingon diri mahigala nga nanasay internal conflict between my morals and my family. I am only speaking out now because I needed the time to have a firm grasp of the situation. Karon na kun sa mosulti kay kinahanglan sa oras, time, panahon nga iyang masabtan kini mong sitwasyon. Mo na yang last paragraph. Kini nakabasa naman mo ani pero ako lang ning discuss ubalik kay tan-aw ko dako kayo nga factor ni nga saldi ko tandog yun. Matandog yun ka. Labi pa imong pinanggang anak mahigala. Tanaw ko naong iyang anak pare-pareha sa naong day. Pinangga niya ning anak ka. Unya paghuman mao pa mga higalay nangutanan niya liwat labay kay niya tawa. Straight to the point. Kini bata pinangga ni saldi ko. Labi pa mo samot ka pinangga ng bata sa ginikanan. Kapantay mo kini iyang anak wa mo humag college day. Mo samot na ginikanan anak og ka concern sa bata. Mo na matingala mo managsuon bitaw nga. Then na humag college, 5 panalitan mo kaigsuon nangahuman ang upat, ang usawa mahuman. Nya ni agi kalikoy-likoy musamot ang ginikanan og ang attention sa ginikanan to dito. Anya ubang anak usay maingon kini ngano man kapanga, pinangga man nimo na si Dudong. Dili na ingon nga pinangga gyud. Patas ang pagkapinangga pero ang attention sa ginikanan na sobra dito. Kay namay imong anak nga wa motiwas. Ang imong attention. Ikaw day ken duha ka buk anak nimo mahumag eskwela okay. Ang usa na human ang usawa, mo ang imong atensyon to sa usa nga wa kay mabalaka man kaon sa may himo in taon ani niya. So kining bata pinangga na saldi ko ni wa ni mo humag college samot ang iyang atensyon nga tuwa ani. Unya mao karon mahigalay nang utana labot ini hitabua karon daw di na mo angko niya. Di sakit kay na mga kaigalaan. Straight to the point. Ako na saldi ko dito labi na kanagong kwarta mga kaigsunan. Mahimo nang makalipay nimo ng kwarta pero dili sa tanang panahon nga kanang kwarta mao gi makahatag nimo kalipay kay bisan pag matug ka mahigala bisan pag magduog ka kwarta diha bisan pag magbanig ka kwarta diha pero ang imong relasyon sa imong isikataw imong relasyon labi pa yung pamilya na tandog diha daw di ka katuog sa tarong ki dili na kay maulay source kalipay bantay mo na yung uban nga perting datua matingala ka pagka problema hikog kay uban ay perting pobriha pero malipayon sila bisag sa kakabos. Di ay nagsakay mahigala og sakyanan nga labihan ka high-end nga sakyanan gag-away ang asawa ang mga anak way tingganay. Pero di ay nagsakay bisikleta Ang amahan mo nag-drive sa bisikleta, ang asawa ni backride, di anak ni sakay sa kuan pero malipayon sila. Di man gud siya may sukdanan gyud kanunay nga daghan kay kag kwarta nga kuan. Nasaldi ko bisan sa kadaghan kwarta.
Saba ang iyang kaguol karon nga iyang anak mismo mooy ni kuan niya. Nitulisok niya. Straight to the point. Dili lalim na ang last paragraph ingon siya, I found out about the full extent of the allegations the same way everyone else did. So iya kunong na hibaw-an ang kining maong mga pasangil sama sa uban nga nahibaw, sama sa nahibaw-an sa uban. Before my dad entered politics, he was a businessman who provided a better life for my family. Mato pa niya sa wa pa mosuod ni politika, murag sagol pagmahay niya day. Sa una sa wa pa mosuod ni politika iyang amahan kuno usa sa kanegosyante nga nagka-provide para sa ilang pamilya. As a kid, that is all I saw and all I was told. Sa isip bata siya mo na iya nakita. Medyo ideal nga family day ba? Nanay imong amahan, businessman, good provider ang imong amahan. Mo na iya nakita kuno. O mo na gisulti pod diha niya. Unya matod pa mahigala, our relationship has since become very vague when he entered politics. Diha na nagsugod sa diyang pag-intra na ni Saldicos politika, medyo nahanap na ang ilang relasyon kuno mga higala. Straight to the point. Kining politika bitaw, daghan pod mga higala dili malalim ng naa. Kay mabisi ka man ana sa imong kabisi, nalingaw na kasi mong kabisi ana, ang problema ang pangutanan dako kung ang imong pamilya wa ba mabiyain sa nimo. Straight to the point. Managiingon niya sa una, wa pa mosuod akong papas politika, akong dadis politika, businessman siya, okay ra. Good provider siya. Pero karon naunsa na ning kalakiha. Iya miingon siya mahigala sa iyang kining iyang gisuwat. Matod pa din nga okay na kuno, which made me increasingly distant sa panansod na politika, ni distansya na siya, not just from him, but from my family as well. Mura sang nalayo na sa ni Saldico nga iyang papa, nga unta suod sila, pinangga niya ni aniyang anak nga kini si Ellis ko, pero napalayo siya sa iyang amahan, napalayo na siya sa iyang pamilya. And though I try to separate myself from the affiliation, I won't exclude myself from the conversation. Matod pa mga higala, I am deeply ashamed. Sus kanang pagkasuwata bida. Nauwaw gyud ko. Matod pa niya, kanang ikauwaw kasi mong anak bidang paita dayo. Kuha na, mura na mahigala, giptusok kag bangkaw na, oy. Straight to the point. Nga kana ba untang, ang imong anak, ma-proud ni mo ba? O kana bitaw pong bata nga, maayo po duguan nga, makahatag po unta og pride sa family. Pero kining iya, mahigala, ingon siya, oh, I am deeply ashamed and I wish for nothing but the truth to come out. Dako kay ko kauwaw o ang ako lagyong wish nga ang kamatuoran mo gawas. There is no excuse. I firmly believe that anyone who is proven guilty of these crimes should be held accountable and should face the proper consequences. That includes my dad. Straight to the point. Limang kana. Ingon siya mga higala, nagtuo ko, hugot akong pagtuo nga si bisan kinsa nga maprubahan nga sad-an ni ining mong krimen, kinahanglan gyud nga accountable o moatubang sa proper consequences ani. O kana nag-appeal sa akong amahan. Straight to the point. Kining social media ron, of course, sabot ni Saldico ani, basa Saldico ani, gahilak Saldico ani day. Bisa pag unsa ka taong ang perception sa mga tao lig-on kay ka, pero aning klasihas pagkasuwat, very emotional, gikan sa iyang anak mismo, sakit ni. Manahuna-huna sa likom, gawas na naging ko ani. Di ni pwede di ko magawas kay iyang anak mismo mo na may ningon, gawas dad. Diyaw, atong tiwasog basa. I urge him to appear before the people and be accountable once and for all. Limang ka anak. Ang iyang anak mismo maingon, gusto ko, nga siya mupakita o muatubang sa katawhan, mutubag ining mga pasangil atubangan sa katawhan. I am not just speaking out against a politician, I am speaking out against my father. Straight to the point. Wala ko mosulti batok lang sa usa ka politiko, kundi isulti ko batok sa akong amahan. Straight to the point. Limang ka na sa kita ng pag-istorya, And if this decision gets me disowned,
I would rather face that consequence than watch millions of people suffer from these actions. Straight to the point. Limang kana. Nga kung kini nga maong desisyon niya, mahimo nga dili na siya ilhon pa, hindi kin, nga sakop sa pamilya. Iyan ang dawaton. Kunta sa magtanaw siya sa daghang mga Pilipino, minilyon nga mga Pilipino nga nag-antos gumika ni ini. Straight to the point. Mama ni kuyaw karon kini mga bata nga aware kayo kabantay ka sa Gen Z nga mga kamaong mo apil-apil sa mga issues mga higala, aware sa mga issues.